Sayang. Nagunsa naman po ka dati ah? Nitanaw ra ko sa akong guide riya ba nga 169, 266 o 277 kay Piat City nga 69. Uy, mabay na ko number. Uy, sure ka, mabay na akong gimintin. Abi na kung laki ra mong gimintin tiya. Asus, uy, apila na siya kay diha man atong pungorta. Lab, tulo na yung kabuo ka itong pakanunon ba? Ang problema nang gikulab no, kay watay bandayapira na itong anak. Kaigit ba yan nino? Nahanap po ng mga pamoyboy, hindi makadaog ko, wabay ako na moyboy. Eh nga no, nakagihatag sa mga kung makadaog ka. Ay, wala. Naara man na. Naara lagi, pero ining makakwarta ko, libre mo di kag lalaki. Sa skolang parang isa kabok laki. Di laki lab, di pa ka satisfy sa kuha? Ay gusto na po ko lang putahe ka ng hotdog. Puro na lang binangkal. Anos ba yun? Lagkit kayo. Ay susi mo lab. Grabe, may mo kakaon sa akong binangkal. Kaluod niyan doa, uy. Load, mura po kang di mo kuhan. Lab, asin na kayo maunahan di lab. Pero makakaon ta. Pati na ba yung gutuma? Ako po, mami. Sus, kaluoy na ani akong anak. Uy, kung dili pa lang tungod anong tulo ay. Makakaon na ang tataron. Magtinabangay na lang dito ninyo. Magtinang bagay, sige na maganda mo lingkod ha. Lisod po, duwa maka nanugo. Saan ay oras dara ba si drone na ba? Unsa man na imong pang draw? Alas 2? Hapit tiba alas 2. Mga sugarol yung kayo oh. Huwag ka rin palit pagkaon. Yan ko sugay mamatad. Naya ko na imong tingog lab. Ay sig pamuy-buy dira ah. Ilumra, ikaw mamantay haligi ng tahanan. Di po ka mangitag diskarte. Ano di mga wata? Diskarte naman ah. Diskarte lagi, bunog mabuta. Uy, Marie, nakadaog ka sa swirtris. Kung saan ba na yung aser na o aset? Uy, sure ka, Marie? Marie, nakadaog kag dismil. 169? Yes! Yes! Ay, nakadaog ka tayo! Eh, siyempre. Nakakaon na yun! So, by the way, Asa magkamato tayo? wala na may labot kay Manaki mi. Pas mo, gyapon, taan eh.